Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw, nining tungura karon, ano sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini karon nanyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, kinasing-kasing kami nga mga dapit kaninyo o mga panghinaot nga unta na kamo sa tagsa-tagsa ninyo kanay mutangan, na kamo sa kabaskog sa panglawas para mo'y magamit natong punan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod ngadto sa kaluwasan nga kini gitudlo ni Master kanamo padayon sab nga among gitudlo kaninyo. O alang sa tanan, among mainitong pagpangmusta ng mga kaigsunan sa nagakalilain nga mga dapit. Labi na karon po sa pagsunod ni Brother Jerry Itkila, diri dapit sa Tagulan, Misamis Oriental, no? Ug sa uban pang dapit kang Brother Tinoy Palapar, diri sa Lingating Baongon Bukidnon ug sa uban pang magkaigsunan. Og dili nato pagkalimtan ang atong binulan nga mga paghatag donasyon para sa atong palace renovation para sa pagpahigan sa atong magtutulo kana ang gilauman sa mga ministro o sa kadaghanan nato nga mapahigayon kana. Og dili usab pagkalimtan nato ang atong obligasyon sa pag-attender basta baskog maayo ang atong panglawas. Ang sulod sa katuig adunay tulo ka hugna ang Disyembre 29 og ang Marso 10 og ang Agosto 19. Og nining tungod karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dever Resaba or Tips Resaba for short, mga kaigsunan. Ako lang pagpangumusta ninyo diha karon. O gani pa ang kauban pa natong ministro ebanghelista. Kumusta ka ninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan. Og ako lang mga pagpangumusta sa tanan nato nga mga kaigsunan, dinhi sa membro sa pagtulong PBCM, og ako po nga mga pagpangumusta kang Sosimo Telebrico og kang Jones Estopia, kang Danilo Telebrico og kang Bernabé Telebrico, og kini po ang ubos niyong gisuon Brother Rene Telebrico nga mo'y nagsuporta sa radyo natin FM sa butong Pinamangan Cebu. Og nini karon nga higay na mga kailangan mag-isunan. Ako ka mong ihatag sa kauban nga ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos. May usa nga makiguban kaninyo pinagi ni natong programa. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatalingog dinhi sa RPN DXKD Teleradyo Cagayan de Oro City. Matag adlaw kita nga Domingo mga kaigsunan. Alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Makita usab ninyo kami sa Parasat Cable TV sa TV5 o live kita mag-igsunan sa Facebook. Makita usab ang atong programa sa YouTube. O dinhi usab sa RPN DXKD Dipolog mag-igsunan mabati usab ang atong programa. Alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kagabion matag adlaw Domingo. Live gyapon usab mag-igsunan sa Facebook. O makita usab gyapon sa YouTube. O dinhi sa RMN DXDR Dipolog mabati usab ang programa. Matagadlaw gyapon nga Domingo alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Ug ang programa sa PBCM nga mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi mabati na kini sa 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsunan dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang tagna sa kautuhon. Dinhi sa Toledo City sa DYHR alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon. Dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRA radyo natin alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon matagadlang Domingo. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Malaybalay City sa RMN Diximbi Malaybalay City alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Ug mabati usab dinhi sa IFM station dinhi sa Valencia maura gyapon nga oras. Ug dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagna sa kagabion matagadlang Domingo. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang tagnas gaponon. Dinhi sa Bayogan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagnas Kabuntagon ug Masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagnas kagabion matagadlang Domingo. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagnas kautuhon. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira
alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagnas gapunon dinhi sa Pagadian City sa DX or sa RMN DXPR Pagadian alauna ngadto sa launa media ang tagna sa gapunon ug dinhi sa Calamba Misamis Oriental sa DXMM FM sa alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagnas kabuntagon matag adlaw Domingo. Dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mga kaigsunan mabati usab dinhi sa Dixario Radio Ultra alas G's ngadto sa alas 11 ang tagnas kabuntagon dinhi sa Villanueva Misamis Oriental sa Kaboses Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagnas kagabion dinhi sa Balingasag Misamis Oriental sa Beridio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagnas kagabion. Kumusta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio dinhi sa Ingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagnas kabuntagon matag adlaw Domingo. Yan kung gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. Ang mga pagpangumusta sa mga kaigsunan nga nagasudong kanamo via Facebook Live from United States of America ni Sister T. si Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson din sa Blackport, New York City. Sister Rizal Barbosa sa Moramos Graham sa Oklahoma, United States of America. Sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America. Hindi lang ni Juanito and Justina Makito ni Hermias family, Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Arizon, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, o ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Nagasudong sila kanato via Facebook Live from United States of America. Brother Ambrosio Birano and family, Brother Engineer Brother Derwin Mangalos ug sa imong pamilya ug sa tanan nga mga higala nato nga mga salesman, dili na nato usaw-usawon sa pag-mention yung pangalan, inyong mga pangalan tungod sa karaghan ug limitado ang atong oras. Tanan nga mga nagsunod, mga kaigsunan ug nagapaminaw sa radio, nagatanaw sa Facebook, kalakip na kamo sa among mga gipanimbaya. Karon sa pagisgot sa tema, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Mga mahal lamong tigpaminaw, mga kaigsunan, Brad Ronnie, Brad Deber, Brad Rini, ang atong obligasyon o buhaton karon mao ang pagtubag sa galiwatang pamahayag ni Mr. Bindilyo nga nagbandilyo nga nanuka diri sa Sibihan sa dapit sa Dipulog o aduna siya mga gipangbuhian nga katarungan nga lugar ingnon ta nga wala na gyud kuno nato gamita ang Ecclesiastes 1:9 kay kusog ra ba kuno ta mo gamit nini. Unya gi drive niya sa iyang kagustuhan nga pag-drive dili nasibo sa Biblia kay gani man kuhaan pa niya og katungod nga magsinultihanay kuno ang Dios, gigamit pa niya ang Genesis 1:26. Walay lalis niya na ang pagsulti pagsabot may tungod sa ginatawag og pagbuhat sa tao. Unya ang Ecclesiastes 1:9 ang Biblia nagpahigayon dili sama yang sinabtan kay hawa man tos Biblia amo nang ipakita karon. Ato sang basahon Brad Deber ang Ecclesiastes 1:9 unsang nakasulat diya Brad Deber sa Ecclesiastes 1:9 nga nakasulat. Dinhi na tumabasa Reverend sa Ecclesiastes 1:9 nagaingon ang namao kaniadto mamao ugma ug ang nahimo kaniadto pagahimuon man ugma ug walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. O di matin-aw nga ang nahimo dunay nahimo kaniadto nabuhat na lugar mahitabo gyapon sa paghisgot og ugma di ang ugma palaboton. Ikong sauban naman nga hubad sa Biblia bradron giunsa sa pagpahigayon niya na. Sa hubad Reverend nga Tyndale translation o gitawag Dagoc nga Biblia o bisan pa sa The Living Bible nga Biblia, kining Ecclesiastes 1:9 nga gibasa sa kaubang ministro kung basahon na kini sa maong bersyon sa Biblia ginguna, history merely repeats itself. Sa to pa klaro nga dunay kasaysayan nga nahitabo kaniadto nga mahitabo pag usab mga mahal nga tigpaminaw mga kaigsunan. Pasagdan ta ang Biblia nga mo tudlo kung unsa ang nahitabo kaniadto. Unya lagi kay do na may mga pagpakita sa Biblia nga ang nahitabo kaniadto maibalik gyapon
Kang kinsa ka na nahatungdan ang pagkahitabo, Brad Rene, sumala sa Biblia, anong mahitabo? Aniya, ang pagbasahan kay nakasulat din ni Reverend sa Ecclesiastes, Kapitulo 3, versikulo 15. Katong diya sa kaning panahon, o kana nga umalabot pa, diya naman sa kaning panahon, o ginapangita sa Dios pag-usab katong miagi na. O di klaro, ang atong susihon, Brad Ron, ato sang kay ang gisgutan sa 1:9 nga ang namaukan nito, mamaugma, history merely repeats itself. Ang kasaysayan di ay nga mabalik, dili nga kwaon nato sa hunahuna, kinanglan nakasulat sa Biblia, ang gisgutan kadtong diha na sa kanhing panahon. May diha na sa kanhing panahon, o kana nga umalabot pa. Diya po na sa kanhing panahon. Maoy, gikumparahan niya na ang diya na sa kanhing panahon o kanang umalabot pa. Na kung muabot na, gipamatudaan sa Biblia nga diya po na sa kanhing panahon. Kay gipangita sa Dios pag-usab katong miagi na. Munang mahimo nga ang kasaysayan mabalik, munang history merely repeats itself. Ang atong susiyon, Brad Ronnie, ang katong diya na sa kanhing panahon, ang unang kanhing panahon, sa gipakita sa Biblia, Brad Ron, walay lain, mao ang atong Ginoong Kristo. Tinuod ka na. Nga naman, tuod kay basahon ko ang nakasulat sa Mateo 17:5, unang pagbasa nako. Ingon ini nga para ipamatuod nga si Kristo ang katumanan niya ng diya na sa kanhing panahon. Nagingon, og karon amahan, pasidunggi ako diha uban gayud kanimo niya ng kadungganan nga gihuptan ko kaniadto uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. May kadungganan na si Kristo nga nahuptan, busa nagangoy siya sa amahan, pasidunggi ako ni anang kadungganan nga gihuptan ko kaniadto uban kanimo. May kadungganan na siya nga gihuptan uban na siya sa amahan, sa wala pa ang kalibutan, diha na siya sa kanhing panahon. Ang tagna naman, Brad Ron, sa kanang gisgutan nga kay diha naman siya sa kanhing panon, nganong mapamatud-an nga kining kauban na siya sa aman, diha na sa kanhing panon. May litra por litra mabasa sa Biblia, Brad Ron, nga diha na ni ang atong Ginoong Kristo sa kanhing panahon nga nakasulat gyud sa Biblia. Litra por litra, Reverend, nga ang atong Ginoong Kristo diha na gid ni sa kaning panahon nga nakasulat sa Biblia, o gitagna kini sa nakasulat sa pagpahayag din sa Biblia sa Mikiyas, akong pagabasahon Kapitulo 5 versikulo 2, matud pa dinhi, apan ikaw Bethlehem Ephrata, ikaw nga mo'y jutay nga lungsod diha sa taliwala sa mga linibo nga banay sa Huda, gikan kanimo dunay usa nga mugula nganhi kanako nga mahimong magmamando sa Israel, kang kansang kaagi sa kagikanan gikan pa sa kaning panahon, gikan sa walay katapusan. Ay di nakita na to ang 3:15 sa Ecclesiastes nga katong diya na sa kanhing panahon. Ang katong diya na sa kanhing panahon, sa gibasa ni Brad Ronnie, ang tagna sa Mikyas nga kang kansang kaagi sa kagikanan gikan pa sa kanhing panahon, gikan sa walay katapusan. Kinsa kining gikan pa sa kanhing panahon ang iyang kagikanan ni? Kining giingon nga ikaw Bethlehem Ephrata, nga ikaw nga maoy dyutay nga lungsod sa taliwala sa linibo nga banay sa Huda, kay gikan kanimo adunay usa nga mugula nga ni kanako nga mahimong magmando sa Israel. Kining magmando sa Israel di ay kinsang kaagi sa kagikanan gikan pa sa kanhing panahon. Sa tagna dili abilidad sa Biblia nga kung magtagna mga kaigsunan, mga mahal namong tigpaminaw nga ibutang angalan. Pero sa pagkatuman na, Brad Ron, mapiho ba nga ang atong Ginoong Kristo ang katumanan sa gikan sa kaning panahon nga mugula gikan sa Bethlehem sa Ephrata, sa usa ka dyutay nga lungsod taliwala sa linibo nga banay sa Huda, nga mo nay magmando sa Israel, kining
kangkan sang kaagi sa kagikanan gikan pa sa kanhing panahon? Mapiyo kini sa pagkatuman, Reverend, kay ang tagna matod palagi sa pagpahayag nato nga dili man abilidad nga kung magtagna ibutang ang pangalan busa sa Mikia 5:2 way Kristo dinha. Pero ang katumanan ni mao man ang atong Ginoong Hesukristo, pagtunga niya sa kalibutan gipamatud-an mismo sa iyang mga tinunan nga si Kristo nang tagna nga nakasulat sa Mikia 5:2. Yang pre babasahon ako sa Mateo kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 6 gingon, og sa gianak na si Jesus didto sa Bethlehem sa Judea sa mga adlaw ni Herodes nga hari, tanawa dihay mga mago gikan sa sidlakan nga miabot sa Jerusalem nga nag-ingon, hain ba ang gianak nga hari sa mga Hudiyo? Kay nakita namo ang iyang bituon dito sa sidlakan, og nanganhi kami aron sa pagsimba kaniya. Sa pagkadungog ni Herodes niini ni Herodes nga hari, siya nakulbaan og ang tibok Jerusalem uban kaniya. Og sa natigom niya ang tanang mga saserdote nga punuan og mga eskriba sa katawhan, siya nangutana kanila kung asa igaanak ang Kristo. Og sila mingon kaniya ngadto kang Herodes sa Bethlehem sa Judea, kay mao man kini ang nahisulat pinagi sa propeta nga nag-ingon, kutlo na dito sa propeta nga pagtagna asa man nasa 6, o ikaw Bethlehem sa yuta sa Huda, sapagkat tinuod dili mao ang labing jutay sa panon sa mga panon sa Huda, kay gikan kanimo mugula ang usa ka punuan nga mao ang magabuot sa akong katawhan nga Israel. Busa kining gikumparahan sa Ecclesiastes 1:9 kadtong diya na sa kanhing panahon, mao nang gingog gikan pa sa kanhing panahon ang kagikanan niya, mao ang kadtong magmando sa Israel nga mugula sa Bethlehem sa Eprata o sa kadyutay lungsod yutay nga lungsod diya sa talawala sa linibo nga banay ni Juda. Mo ni magmando diha na sa kaning panon si Kristo, kay wa pa matukod ang kalibutan. Kauban na siya sa amahan, diha na siya sa kalibutan, diha na siya sa kaning panahon. O kanang umalabot ba nga gikumparahan, walay lain ang Espiritu Santo. Mabasa nato na sa Juan kapitulo 16 bersikulo 13. Palihog pagbasa, brethren, sa Juan 16:13. Anya Reverend, sa gikasatar mo ng sita sa Juan kapitulo 16 versikulo 7 ngani, sugin lang ko kamo sa tinuod nga maayo alang kaninyo nga mopawa ako, kay kun dili ako mopawa ang manalaban dili mo ana kaninyo, apan kun mopawa ako siya akong ipadala kaninyo. Sa 8, ginigabot na niya yang pailon ang kalibutan may tungod sa sala ug sa pagkamatarong sa hukom. May tungod sa sala kay sila wala man mosali kanako, may tungod sa pagkamatarong kay ako madto man sa manog dili na kamo makakita kanako. 13 naman. Sa 13, inigabot sa espiritu sa kamaturan, kini siya mo ang magatultol kaninyo ngadto sa tibok nga kamaturan, kay siya dili magasulti sa iyang kinaugalingong pagbulutan, hinuno ang iyang madungog, ang gingon, hinuno ang iyang madungog mo ang iyang igasulti ug ang mga butang nga umalabot iyang igatugan kaninyo. O sa nakita na to, pag-ihon ako nga palihog pagbasa sa Juan 16:13, gibasa ni Brad Rene ang 16 bersikulo 7 hangtod sa 10 nga si Kristo di mo pahawa. Kay para ang mupuli niya mo katong Espiritu Santo, katong gisgutan inig abot sa Espiritu Santo, kama 13 mo day ang umalabot. O kining umalabot nga Espiritu Santo gipiho sa Biblia nga kini ang kapuli sa atong Ginoong Hesukristo. Tinuod ba, Brad Ronnie, nga ang puli sa atong Ginoong Hesukristo pagpahawa niya napiho man nga Espiritu Santo sumala sa Juan 16:7 hangtod sa 10, pero may litra por litra ba nga mabasa nga kining word nga puli? Litra por litra, Reverend, mabasa nga kining Espiritu Santo nga may katumanan sa tagna nga umalabot, mao gyud ang Espiritu Santo niya. Pahayag sa atong Ginoong Jesucristo kapuli kini niya. Sa Biblia gitawag ang pulong sa Dios. Basahon ako, Reverend, dinhi sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25-26. Gingon, kining mga butang nga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako, apan kun makagikan na ako, pahayag ni Ginoong Hesus kini, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa man puli kanako. Napiho nga ang Espiritu Santo puli, mga mahal namong tigpaminaw. Unsay punto nga among gikuha sa Ecclesiastes 1:9, biblically speaking, ang makita sa panahon kang Kristo, ang kang Kristong panahon mo gikumprahan nga makita
makita usab ang sistema sa panahon sa Espiritu Santo. Unsa mang sistema diya kang Kristo. Tungod kay sa panahon kang Kristo, sama sa among magtutudlo, dili ikalimod nga gipailan na namo sa kadaghan nga mga pagpamatuod nga nabahin ang pagpamatud sa tulo ka dagkong panahon. Pamatud sa unang panahon sa amahan nga mao si Jehovah, o sa ikadang hugna nga panahon sa atong Ginoong Jesucristo nga nagtukod og iglesia nga gitawag og iglesia ni Kristo. Mateo 16:18 iglesia, Roma 16:16 iglesia ni Kristo. Samtang ang gitukod nga pagtulunan sa panahong Israel, panahon kang Jehovah, panahong Israel kana, Israel ang ngalan sa katawan sa Dios. Ikadong Samuel City og Jes. Og sa panahon sa Espiritu Santo, mao ni ang katumanan nga ikatulong dakong panahon sa pagpamatuod. Nga sa pagsaway nila diha kang Kristo, makita usab nga diha sa kang master. Sama nga si Kristo nag-inom sa bino. Pero matod pa ni Mitchell Bendelio, wala gyud kunoy record nga mabasa sa Biblia nga si Kristo nag-inom og bino. Doon na hinuon daw nga gihunahuna nila tungod kay si Kristo daw naghimo og bino, naghimo og milagro niadto sa kasal sa Kana. Mabasa man na sa Juan Kapitulo 2 versikulo 1 hangtod sa 4 nga gidudahan daw nga si Kristo nag-inom og bino. Unya mabasa kuno na sa Dagoc sa Dabinsikod. Unya ang mga kaaway lang gyud kuno ni Kristo ang nag-akusar nga niinom samtang walay kuno'y mabasa. Pero brethren, basahon sa nato nga sa tagna palang daan, wala gyud og di gyud mahitabo nga si Kristo mabilanggo niining balaura kay gitagna na nga sa mga kaliwatan gikan sa Israel og sa ulahing kaliwatan walay makainom o dili mo inom og bino. Como si Kristo Dios, way magbuot siya ang panahon og siya wala mailalom niining dapita. Pero gibangga ni Mitchell Bendelio nga dili ko no tinuod nga si Kristo nag-inom og bino karon taon-taon. Ato sa basa ng tagna, brethren. Okay, kaya ato man ang ipabati ron ang video clip ni Bendelio nga iyang gipaningil diri Reverend nga wa gi kunoy records Biblia nga nakit-an si Kristo nga nag-inom og bino. Basahon sa nakong tagna, sumala sa gipahayag mo Reverend, pagka magisgot og Dios, tay kasuguan di gyud mailalom ang Dios ana. Unsa bang kasuguan nga gitagna sa propeta nga pag-abot sa atong Ginoong Jesucristo? Kini bang tagna ka gituman niya? Niya basahon ako sa Joel Kapitulo 1 versikulo 1 ug 2 kama 5 ang 1 ug 2 ngadto sa 3 kama 5 ang pagbasa gingon. Ang pulong ni Jehovah nga midangat kang Joel ang anak nga lalaki ni Petsuel. Pamatii kini kamong mga tigulang nga tao ug patalinghugi tanan kamong mga pumuluyo sa yuta. Nahitabo ba kini sa inyong mga adlaw kun sa mga adlaw sa inyong mga amahan? Suginli ninyo ang inyong mga anak mahitungod niini og ipasugilon sa inyong mga anak ngadto sa ilang mga anak og sa ilang mga anak ngadto sa laing kaliwatan. Mapiot isugilon gyud daw ni ngadto sa ilang mga anak og sa ilang mga anak bisan pa daw ngadto sa laing kaliwatan. Matod pa ni propeta Joel. Unsa bang ipasugilon ngadto sa mga anak og sa ilang mga anak og ngadto sa laing mga kaliwatan, bradon, nga kinanglan maisugilon eh. Okay, atong basahon ng versikulo 5 Reverend sa maura gyapon nga kapitulo 1 sa Joel gingon, pagmata kamo nga mga palahubog og panghilak og pagminatay kamong tanan nga palainom sa bino tungod sa matamis nga bino kay kini gikuha gikan sa inyong baba. Pagkagikuha na ang bino gikan sa baba, way bino nga makasulod sa baba sa tanang mga kaliwatan sa mga anak ngadto sa mga anak og sa laing mga kaliwatan. Pero matod pa ni Bendelio, wa na kuno namo gamita ang Ecclesiastes 1:9 kay nabulyaso kuno mi. Kay ang amo daw magtutudlo daghan kuno violation nga gipanghimo. Kay matod pa nag-inom kuno og beer. Unya matang man na sa gitawag og daghanon nimo inom ang beer, makahubog man bisan pa gani ang
ladies drink, Brad Deber, Brad Rini, Brad Ronnie. Kung daghano nimo, ladies drink man na, mild. Pero kung daghano nimo, nagyapoy Makahubog yapon. pagkahubog niya na. Pero ang punto, matod pa niya nga, wa gyud kuno si Kristo mag-inom og beer. Giusab na po niya, wa kuno mag-inom og beer. Ang punto, bino. Mabirman ang punto. Ginganlan si Kristo magpalahubog. Oo, ginganlan. Pero ang kaaway kuno, pero wa gyud kuno minom. Lahi kuno sa atong magtutudlo, Brad Ronnie, kay niinom kuno og beer palahubog. Matod pas iyang mga texter nga iyang gibasa. Yun ana man gyud basta mga magyuyubit, Brad Ron. Nakaron, atong ipabati, Brad Ron, ang video clipping Okay? ni Mr. Bendilio nga nagbandilyo, nga naniguro gid siya, kay moingon ba siya, luoy kaayo kining mga tawhana, katawa ra ba din siya, niya ingon din siya nga, basta tinudloan sa mga sa piki nga Espiritu Santo. Di kay piki man nga Espiritu Santo, paniguruhan yon nga kining piki nga mga sakop o membro sa PBCM o sa Espiritu Santo nga nagtudlo namo nga dili gid ka mopaka. Okay, engineer, atong ipabati ang video clip ni Mitchell Bindilio, Pastor Susa Badista, kay heron nga atong katagaag husay ang iyang paningil nga wagig kunoy records sa Biblia nga nakita si Kristo nga nag-inom. Maber man nagmabino, basta ang punto niya inom nga kanang makahubog nga ilimnon. Atong pamation, engineer, og mga Matod pa nila mga kaigsuonan nga ang mao kaniadto mamao karon nya kay ang ilang gigamit nga si Kristo gipasumanginlan pod nga palahubog mao na nga nahitabo ko na nahimong katumanan pod nga tinuod gyud nilig-on nga si Tomas Eugenio Senior sa dihang naingnang palahubog asama sa nahitabo kang Kristo na although igsoon wa gyud record nga naagoy nakakita nga si Kristo nitungab og niinom gyud og beer mga kaigsuonan nga ilim ng makahubog. Naay mga instances sa Biblia nga giakusaran siya mga palahubog sa mga kaaway katong naghimo siya bino dito sa kasal sa Kana. Daghan kay na sila mismo sa libro ni Da Vinci Code, no, nga ilang nga pamahayag mga kaigsuonan. O katong mga kaaway ni Kristo, no, Okay. dito sa unang unya Ang mga kaaway lang gyud kuno ni Kristo kay wa gyud kuno na-record sa Biblia nga nakita si Kristo nga nag-inom og beer. Oh, wa bitaw beer, bino may atong giawayan din balag beer. Ato na ning sugalan kay naamatas punto nga makahubog ron. Oh. Kay nigawas ra man gyapon siyang punto nga doon na inoy mabasa sa pagbuhat kuno ni Kristo og milagro nga nagbuhat siya bino dito sa kasal sa Kana lugar, no? Kay usaman siya ka invited person dito uban sa iyang inahan nga si Maria. Dito daw nagsugod nga giatusaran siya sa mga kaaway nga nag-inom og bino pero wa gyud kunoy nakakita na kunoy daghan sa libro sa Da Vinci Code. Matod pa niya. Og ang nagsulti lamang kuno niya na kaaway lamang kuno ni Kristo. Karon tinuod ka ha, mga mahal namong tigpaminaw, para ba pamatud-an na to? Unsa ang iyang pagpanabot sa Ecclesiastes 1:9? Nakita na to, nga komparison na sa Espiritu Santo, o di siya mo yun, nga among magtutuloy Espiritu Santo, nabasa, nga doon na di ay puli. Doon ay puli, nabasa man. Dunay puli ni Kristo. Pero di lang siya mo yun, nga nung palahubog daw ni. Di man na mo'y mao, dili man palahubog, brethren, pero kay mo may giakusar Sa sa mga mga dili dili magtotoo. magtotoo. Pero ni Bindilio. Pero ang punto, si Kristo, wa gyud kuno record sa Biblia. Sa Biblia ba, brethren, wa dihay record si Kristo? Wa ba si Kristo hinon mismo nag-ingon nga siya niinom og bino? Kay kung may kagwalay record, Bendilio, piki man ka ning among Espiritu Santo, taliwala sa imong hinambog nga 38 nimo ka Biblia, 38 ka bersyon sa Biblia. Sang pitong na nimo ang Biblia gani ang pulong sa Dios. Among ipakita sabi sa screen sa pagsudong ninyo mga malam mo tigpaminaw nga mubasa tag ang pulong sa Dios bradrone. Wa kahay mabasa sa Biblia nga mismo nagiinom si Kristo ang niinom o nisulti
nga nag-inom siya bino? Okay, mismo ang atong Ginoong Kristo mo namulong nga nag-inom siya. Basta bindilyo, ayaw pagkapa-kapa nga pangitao nimo nga ang mga kontra gid mo ingon nga nakakita nga si Kristo nag-inom ayha nimo tuuhan. Ha? Kay bisan pagway nakita, bisan pagway record, si Kristo mismo mo nagpayag nga niinom siya bino. Nga basahon ako. Atong ipakita ba dron Okay. ang pulong sa Dios nga Biblia, no? Engineer, makuha ba nimo ang pulong sa Dios nga Biblia? Palihog lang, basahon ako, i-plus sa screen. Kaya kung basahon ang nakapahayag nga prueba nga ang atong Ginoong Kristo nag-inom gyud siya mismo mo namulong nga nag-inom siya beer. Beer or bino or unsa ba diyang makahubog kay atong paundayonan ning pahayag ni Bendilio nga why record nga si Kristo nakita nga iniinom og beer. Okay niya. Mateo Kapitulo 11, versikulo 11 ngadto 19 nga kung pagabasahon gingon. Ha, i-plus lang engineer no, ang pulong sa Dios nga Biblia. Ibasahon nako. Midugang si Jesus sa paggingon. Sa pagkatinuod wala gayoy na tao sa kalibutan nga labaw pa kang Juan. Apan ang labing ubos sa mga pasakop sa paghari sa Dios mas labaw pa kang Juan. Sukad sa pag-anhi o sa pagwali ni Juan, hangtod karon namugos ang mga tao nga may sakop sa paghari sa Dios kaysa wala pa moabot si Juan ang tanan nga mga propeta ug mga kasuguan nagtuo na may tungod sa paghari sa Dios. Ug kung tuhan ninyo ang ilang mga mensahe si Juan mao si Elias nga gipanagna nga moabot. Matudayon dire sa pagbayag karon unsa ikatandi ko sa mga tao nining panahona, sama sila sa mga bata nga naglingkod sa plaza. Ang usa ka grupo mingon sa usa, gitugtugan namo kamog sunata alang sa kasal apan wala kamo musaya. Gikantahan namo kamog awit alang sa patay apan wala usab kamo muhilak. Sama usab niya na ang mga tao nining panahona kay sa pag-abot ni Juan nakita nila nga nagpuasa siya ug wala minom og bino. Busa nagaingon sila nga may dautan siya nga espiritu. Og ako, matod pa ni Ginoong Hesus, og ako nga anak sa tao, pag-abot nako nakita nila nga nagakaon og nagainom ako. Klaro kayo ha, gipamulong ni Ginoong Hesus Kristo, nagakaon og nagainom ako. Busa nagaingon sila nga palakaon ako og busa og palakaon ako og palahubog. Unya, walay nakita nga si Kristo nag-inom og bino. Noon sa mas Bindilyo nga nag-ingon namo nga piki mi nga mauman hinoy mupaka sa iyang pagkadili piki. Tanawa, ingon si Kristo sa gibasa ni Brad Ronnie nga ang pulong sa Dios matinaw. Sa Mateo Kapitulo 11 nga iyang gibasa, nagsugod siya sa versikulo 11. Pero para sa pagdaginot lugar sa panahon, sa 18 o 19, klaro yun. Sama usab niya na ang mga tao nining panahon na. Kaya sa pag-abot ni Juan, ang Bautista ni gisgutan, nakita nila nga nagpuasa siya, matod pa rin Kristo, o wala mo inom og bino. Busa nag-ingon sila nga may dautan siya nga espiritu. Bisag di pa ka mo inom og di magtotoo. May dautan ko ng espiritu si Juan nga Bautista. Sa 19 naman, og ako nga anak sa tao, pag-abot na ako, nakita nila nga nagakaon og nagainom ako. Busa nagayon sila nga palakaon ako og palahubog. Namakak si Kristo ani Bindilyo. Pag matod pa niya, pagkakatawanan ani nila, pagka makaluloy, kinsay makaluloy? Ang mga ministro sa PBCM? Managingog, og dapat mo katawa kami. Ang angayan nga makapapasibo sa pagkatawa og doon na may katawanan, ikaw sumala sa nakapayag sa Biblia. O sa paydugang priba nga mabasa sa Biblia, Brad Rini, nga ang atong Ginoong Hesukristo dugang payag nga miinom gyud og bino. Ingon ni Mitchell Bendilio, nakitaan si Kristo, siya nagsugilon, nakita nila ako nga anak sa tao miinom sa bino, pero ningon sila palahubog. Wa mo inom si Kristo? Niinom, mahubog man si Kristo og dili. Ingon man ka, why mabasa sa Biblia nga niinom og bino? Di kumusta man? Tuwa lang sa Dagoc, sa dabinsikon, ug ang mga kaaway lang ni Kristo. Si Kristo karon imo nang gihimong kaaway, samtang siya mismo nagsugilon. Hain pang dugang priba, brethren.
Aniya pa ang dugang prueba, Reverend, din sa Mateo Kapitulo 26, versikulo 26 nga sa 29, o nga akong pagbasahon nga Biblia, mayong balita Biblia, nagaingon. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios o gipikas-pikas niya kini o gihatag sayang mga tinunan, dawatan ninyo kini o kana. Mingon siya, kini ang akong lawas, unya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios o gihatag kanila, imna kini ninyong tanan. Siya mingon, kini mo ang akong dugo nga nagligon sa kasabutan, ang akong dugo nga giula alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Sultihan ko kamo nga dili na gayod ako usab mousab pag-inom nining maong bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bag-ong bino uban kaninyo dito sa gingharian sa akong amahan. Oh, matinaw. Si Kristo ba wa mag-inom og bino? Gisimbolo niya nga ang bino, dugo niya, pero matupan niya, dili na ako moinom pag-usab nining bino. Punto, ingon kang wala mag-inom. Oh, na kumusta man? Oh, dili mao ang imong sinabtan sa Ecclesiastes 1:9. Ang tagiya sa balay maoy mong pamatuod sa sulod sa parimalay. Busa mao kapag inom po ni Master og beer, way lalis niya na. Ang mga yubitan po ningon, palahubog si Master kay kusog ko no mo inom og beer. Way kalainan sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Mao nang but na mong ipasabot anya way mabasa. History merely repeats itself. Mo man ipasabot niya na. Nakaron. Unsa pagyud ang dugang rason nga tan-aw nato ning iyang kaapiki sa panghuna-huna unya kami iyang apikihon. Iya pang gidriban nga nanaway siya parte sa among magtutulo may tuod sa pag-birthday. Unya bisag gi-birthdayan namo iyang hilabtan kay di na lagi kuno angay dumdumon ang patay kay di na angay birthdayan. Unya matod pa niya nga gipakita namo nga mismo ang mga katawhan sa Dios nagbutang og monumento. Unya para to mailhan nga dumdumon. Unya ang iyang rason naay nakasinati, nakabati nga taga Pulangko mo ang tingali to Bradron di ba? Unsay sultis taga Pulangko Bradron. Okay, atong pabati ang mga pamahayag ni Mitchell Bendil din ibasa nila ang text sa taga Pulangko nga matod palagi sa taga Pulangko nga texter kay kinis Bendilio lagi wa na may paghandom og patay lagi Reverend kay kana lagi hindi na kuno tagaag handumanon ang patay. Unya kay nag-birthday man kuno ta kanang mag-birthday patay paghandom man kuno nas namatay mo tong giinan sa texter. Kamu bang mga sabadista Bendilio kung mamatay mo ang inyong lubong naay lapida o walay lapida? Kay kung naay lapida, anapildi kas kuno kabildo sa mga ministro. Kay kung naay lapida, dumdum ang kuno na. Pero unsay iyang counter o grason sa pagtubag ni Reverend, kana kunong lubong nga naay lapida, dili kuno kana mao. Oh, bantay Bendilio. Sa to pasayop. Oh, nakaron dili kuno mao basta butangag lapida kay butangag lapida madumdum man na oy mao da ini. Usa man nakapart sa pagdumdum sa mga buhi. Di man kuno pwede butangag lapida. Unsay puriba ni ana? Niya inyong patalingugan ang pagwalis-wali sa baba ni Mitchell Bendilio. Okay, atong ibabati engineer katong matod pa niya sa dihang ni counter na siya mahitungos lapida og monumento kay iyang lainon ang monumento og lapida kay iyatang gitirahan Reverend ato ni siyang i-challenge ipabati kung nag-ingon ba mi nga basta monumento lapida na ha ningon siya kana kunong monumento Alang kuno ka na to? Alang kuno ka na to, lapida na kuno ka na. Sa ba, ihutdo niya tanan, pagka mabasa sa Bibliang monumento, para niya, lapida na ang atong pagsabot na atong ibabati. Engineer ang pahayag ni Mitchell Bendilio. Unya ila kung ginipinsaan ba nga, namuot ko ganang naminaw igsoon, samtang nagpreparar punta, nga ilag yung ikuan nga, lapida. Nya migamit sila igsoon sa New Words Translation bagong kalibutan ng hubad sa saksing Yuba. Katawanan ba? Nga kining amot lang o gabasa ba sila naning libro kani ba Biblia ba? Ha? Kini Biblia mga kaigsonan
ang dagan kay nagsayop nga naman ang cross gihimong istaka unya kay kining saksing Jehova di man namo to Espiritu Santo nga Dios bika mo kuno sakto ba ang mabasa sa 2 Hari 23:17 nga unya siya mingon unsa ka ng monumento nga akong nakita o ang tao sa syudad may sugilon kaniya kana mawang lubnganan sa tao sa Dios nga miabot gikan sa oda og nagpabalo ni ining butangan nga imong imong butangan nga imong nabuhat batok sa halaran sa nibitel batok ba niya wala ka balos medilyo nga ang lapida biblical ang pangutana ang monumento og lapida mao. Okay, ato na ba ito, yang gi-question. Ang monumento ba kuno og lapida, maora ba daw na? Okay, taon na to ha. Karon, ang punto, Mr. Bendilio, doon ay nangutana nimo nga pwede ba ang patay ba gibutangan ba og lapida ang imong rason dili pwede butangan lagi na Dili na mao. mao Oh, dili mao ang lubong butangag lapida. atong ipabati bradro no. Okay, engineer, atong ipabati ang laktang na lang ato, engineer, katong time nga 1 minute and 37 seconds. Katong doon nagibasa nila nga ang texter sa taga Pulangko kay adto man ni nagsumikad ang iyang mga pagtubag nga nibuhi siya gistorya kinis Pastor Bendilio nga ang lapida dias lubong dili na mao. Mao na atong ipabati kay sa diyang pag-counter na mo na kay alimadbad ning pastora nga sidang gibasa na mos Biblia nga naday lapida nga mabasa ni counter na pud siya sa sunod nga pangutana sa taga Pulangko nga pwede di ay ang lubong nay lapida o pwede pud way lapida. Okay, nataranta na kay nakadungog man. Niya atong ipabati. Gikan sa record na sa ikaunom or ikaunom. Ikapito, engineer, katong oras nga 1 minute and 37 seconds. Kaya atong ipabati na aron nga ma-review ang iyang gibuyan kay ato pud ni karong tukion nga nasayop si Mitchell Bendilio sa paggingon nga iyang lainon ang monumento og ang lapida. Kining monumento sa tinuod lang dili tanang lubong butangag monumento kay kanang mga monumento nga makita sa mga plaza dili man nalubnganan pero dunay nakasulat sa Biblia nga lubong nga monumento pod ang gibutang. Unya ang punto bradron siya may nag-ingon nga dili pwede dili na mao nang butangan og Lapida ang lapida lubong. ang lubong. Okay, ato Wala. ipabati. Okay, engineer? Kana. Ay ilubong doon na ba'y lapida o timailhan nga mauna siya? O walay lapida o yun ko nimo nga dili na mo maghandom sa inyong patay pero naay lapida timaan nga siya napilde ka sa inyong kakabildo sa PBCM sa Pulangko ni Pastor. Salamat. Okay. Sa Biblia, gani ang lubong ni Moises wa gyud na kay palgi hangtod karon wa gyud na dumdumi ba. Nagpasabot nga sa panahon sa Biblia walay mga lapida. Oh. Di man kakabasa nga sa Biblia importanteng lapida na ay mga kuan nga gihimo ang monumento. Pero di lahi man ang lapida god. No? Kon imong hatagag pagtagad ug muna imong basihanan makalingaw na nga imong prinsipyo. No? Kay kung imong tan-awon dili man Biblia dili man ingong doktrina sa Biblia nga sa diha gud ka ilubong mamatay ang tao kinahanglan gyud butangan gud siya lapida. Dili man na mao. Okay. No? Dili na mao igso. Dili gyud kuno mao bradron nga kay dili man kuno doktrina gyud sa Biblia nga og mamatay ka butangan og
lapida kay dili kuno na mao. Ang lubong kung butangag lapida dili na mao sumala ni Bindilyo. Na bisag di pa ta mo basag Biblia, ang lubong ba ni Propeta Ellen Goldwhite nga siya ay unang violator sa doktrina nga propeta kay di na ilhon kay wa ko mo angkon si Ellen Goldwhite bisag na yung mga basahan pero nabulyaso ra yung babaoy ni angkor siya nga naapon. Pero ang punto lang ito pa itaon, wa ba'y lapida pagkamatay ni Ellen Goldwhite, bradron? Atong ipakita, engineer, ang lubnganan ni Ellen Goldwhite katong nay lapida nga makita na to nga monumento gani ang porma kay habog man. Unya dias monumento gibutangan. Gibutangan O ngalan ni Ellen Goldwhite. Equivalent maguna siya nga kung mogamit tas monumento nga atong inog lapida gisulatan kana sa mga detalye sa namatay. Mao na white napailain na gani kuan engineer o kana. Mao mo na siya ang mga lapida sa lubnganan ni Mrs. White. Na mao na nga mong gipaningil nimo Bindilyo. Mo nang di may matingalag tawgon kag opsyot kay nagpatuga-tuga kag himog istorya nga dili pwede nga dumdumo ng patay unya dili pwede nga ang lubong butangag lapida kay dili na mao. Dili pud kuno doktrina, Oh. dili kuno na mao. Samantalang ang imong agalon nga si Mrs. White, apil si James White ana ang bana ni Ellen Goldwhite. Namo lagi lapida, namo lagi monumento. Matod pa ni Bindilyo, di man na mao. Nakita na to, kinsay nagdi mao. Imong giunay ang lapida, ang monumento sa imong agalon. Kanang dili mao sayop man na reverence ato pa sayop ang kanang gibutang nga lapida or monumento sa lubong ni Mrs. White. Unya dili kuno na makatarunganon, kay dili kuno na mao kay wa lagi kuno na sa Biblia pagkabasa na mo. Siya di mao ng Biblia ha. Daghan kunong sayop. Daghan kunong sayop ng gitawag og New World Translation sa Cebuano na bradron, babasahon bradron, unsa na nga Biblia dayon? Bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Matod pa niya daghang sayop. Kabalo po dahil ni siya muli-ili sa Bibliang dunay dili husto nga paghatag o kahulugan kanang gitawag paraphrase. Pero kung kita gani mo atake sa iyang kini Manuel Yap nga duay version mingon siya ang nabasa supakon. Onya kusog siya mo basa ana basta yang isuportar og ikapulo kasubo. Kanang ikanapulo ba nga kaning halad nga ikapulo. Iya din ang paborito nga iyang gamiton pero kami mo gamit. Di na mao nang Sayop na. Biblia ha. Ang amo mabasa ba ang lapida sa Biblia? Nabasa imong gisupak. Nabisa pag di mabasa kay ka dili pwede. Imong manalagna di na pwede. Gisupak nimo ang pagkamalagna, gisupak nimo ang lapida sa imong manlagna. Kinsa may violator? Ikaw. Basa nato brethren alang sa katagbawan sa mga higalang nagsunod nato sa atong programa, mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. Nga gingon niyag piki pero siya pagtubag nato paka. Sobra pas paka ang sistema. Basahon ako Bindilyo ha. Mao man imo dayon nga likwad dayon kag pwede di ay ang lubong nga nailapida og pwede pog dili pero sa una nimong gibuyan. Dili mao ang lubong nga nailapida. Niya, ang Biblia ang gingon mo daghang sayo basahon namo. Bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Ikaduhang hari, kapitulo 23, versikulo 17, ang pagpahayag ingon ini ang atong mabasa sa pagpahayag sa Biblia. Unya siya miingon, unsa kanang lapida nga akong nakita. Ni ana ang mga tao sa siyudad miingon kaniya, mao kana ang lubnganan sa tao sa matuod nga Dios nga gikan sa Huda. Matod pa niya, wala na sa Biblia, di po na mao. Dili ko no doktrina nga butangan og lapida. Ay pagkalabasa na kay naaman di ay siya dili na mao. Unyag di nato basahon. Napiki me, nipaka me. Unya, nagipakita man namo ang lubnganan ni Mrs. White o ni James White nga iyang bana nga gibutang ag lapida. Na kumusta man? Ha? Di nato Bibliahon. Unya, di magkana mao, unang nagdi mao sa wa pa mi magsulti ana ang imong agalon. Nga mo'y nagtudlo nimo nga dili ka piki kay kami na as piki pero karon ni sumada nga ang nagingog piki ni paka batod pa nimo bradron dili lang kay paka kung balihon kapa Oh. Nakaron Siya nagkapa-kapa. karon bradron additional na to
ato sa ipabati, Brad Deber, Brad Rene, Brad Ronnie, ang kinapayas niya ba? Pila kuno kabok ang Biblia, Brad Ron? Okay, atong ipabati ang pahayag ni Mitchell Bendilio nga duna siya ay 38 ka bersyon nga Biblia nas iyang balay. Atong iplastar ha nga pagkakapayason lagi ba nya naapil na siguro sa imuha ng 38 ka bersyon nga Biblia sa imong balay kanang New World Translation ha. Kung kami mo basa, apil yun, Brad Ron, kay iya naman ang gigamit. kung kita mo gamit, Reverend, para sa pagsupalpal niya, mayon din siya nga sayop man yung mga Biblia, ha? Ato ning ipabati, kay naman gud tay tumong ani, Brad Ron. Okay niya. Okay, ato sang iplastar. Kadali. Manay atong timan-an kung pasado ba ni siya manulti o kung pasado manulti, di ba siya kapayason pod manulti? Okay. Yan yung patalinghugan. Ato lang tiyagaan gini para makita natong unsa ni ka mayong laki ning among katbang. Okay niya. Iksoon paganan ta mo 38 ka bersyon ang Biblia nakos manay. Wan ta mo 38 ka bersyon ang Biblia nakos manay. Oh, bisag wa pangutan na. Nga namang iya na unsay tuyo niya nga establishan para ipakita nga mga kahigalaan ug mahimo lugar bot niya ipasabot. Ako'y tuohi kay nako'y 38 ka Biblia sa balay. Kanang lapida wala na din na mao. Di man di ay na mao na naglapida si Ellen Goldwhite, mas nakabasa ka, masuito kay sa imong gisunod-sunod. Garon ato ipakita, Brad Ron. Wa man ta magingon nga 38 ka Biblia nato nga nas atong balay pero nakita nato ang Biblia nga nagisgot og lapida. Gireject niya kay dili pwede. Gawas sa ang bag-ong kalibutang hubad sa balang kasulatan, Brad Ron, sa English New World Translation. Hain pa nga Biblia. Okay. Engineer Baliog plus sa screen sa Bibliang gitawag Easy to Understand Bible. Kay anhi lecturon taning pastor sa Sabadista kay nagpaturagas na balang ka Bendilios imong mga pagyama-yama, pagpamutbot. Ingon ka kanang lapida, gilahi nimo ng monumento og lapida. Diaw, kini nga bersyon. Among i-lecture nimo nga kanang lapida nining sitasa, nining tekstuha nga mao ra pud ng monumento. The Easy Understand Bible, Engineer Palio, kay basahon nako. Na siguro gapoy kang Bendilio ni Reverend. Kay 38 sugod ka Biblia na niya iyang balay. O iyang gipakatulog atong Kadtong image lang engineer. O kana. Okay? Basahon na to sa 2 Kings chapter 23 verse 17. Kana. Ya? 2 Kings chapter 23 verse 17 sa Bibliang Easy to Understand Bible. Okay, niya. What is that headstone I see over there? And the men of the town said to him, it is the resting place of the man of God who came from Judah and gave word of all these things which you have done to the altar of Bethel. Dini Reverend ang gigamit nga termino sa atong nabasa, headstone ang gigamit dinhi. Para ilhanan adtong tao sa Dios nga namatay, Brad Ron. Tao sa Dios gibutang ag headstone. Matod pa ni Bendilio, alag kuno kanamo ang lapida, maura kuno ang gitawag og monumento. Wala man may statement niya na Bendilio. Kaigo ra man may nagbasag lapida, pero gusto ka di ay nga alag kanamo maura depende sa among ipakita nga Biblia. Ang gigamit sa 23:17 sa ikaduhang hari nga giingog monument sa Easy to Understand Bible gitawag og headstone. Do na tay Merriam-Webster Dictionary, Bradron. Okay? Sa Merriam-Webster Dictionary, unsa ba ang pulong headstone, Bradron? Okay, ang pulong headstone sa Merriam-Webster Dictionary nga nabasa ta sa Easy Understand Bible nga kung sa New World Translation lapida, sa English o sa Cebuano version sa King James monumento, kining ingog headstone sa synonyms ni ini Reverend gihatag gravestone, monument, stone or tombstone. Kita mo na. Kining gravestone, Reverend, sa Cebuano ni lapida
Unya naapod ang monumento or Sa monument. gitawag og Merriam-Webster Dictionary sa word nga headstone. o niya unsa na synonyms or Synonyms. homonyms. Synonyms. Oh, kita mo na ang synonyms, mga mahal nga tigpaminaw kung doon natay gamay nga nahibaluan, synonyms gitawag na og different word but the same in meaning. Pananglitan, pledge, promise, swear. Ang gibutang diri headstone, ang gitawag diag headstone, monument or kining gravestone. Onya matud pa nimo, wala sa Biblia, di na mao, onya di may magbiblia. Gamiton lang namo ang monumento or lapida sa imong Ellen Goldwhite nga di nimo ang kunon nga propeta, di ba violators ka? Oh. Mga mahal namong tigpaminaw mga kaigsonan, among gipakita unsay purpose. Asa man ang imong 38 ka version sa Biblia. Ipakatulog nimo sa imong balay. Ayaw lagi bag kinapayas ba? Ilabihan matud pas uban brother nga atong gikahinagbo. Ginganlan siya matay no kanang pastor sa Sabadista Sargati. Atong gikuan ngano man. Og magbutang taglapida ignon niya di mao. Unya di ay ito, naglapida man day pod ang ilang propeta, di lang niya ang kunon, di Sargati gyud. Wa pod masayop sila ignon kag Sargati nya. Moingon po sila krukungho. May pagkagaro-garo gyud kuno kanang pulong garo-garo brother murag wa na mahusto ba? Tulibagbag Oh, tulibagbag. Na mao bitaw na unsa mangalan gigaana sa kinsay mo ngalan nimo kay ngano man. Muingon gani ka Bendilyo nga dili na mao, ayaw pagbuhi niya na samtang ang dapit sa imong gialagaran naglapida man di ay. Unsa imo tong blastingon gubon nimo to? Nya napay ang rason riberen nga gigamita nato nga atong gisosi sa ilang website nga si Ellen Goldwhite gibertihan sa mga Sabadista matud pa niya sayon ramon kuno na i-edit nangita siya kanang libro ba nga handwritten nga dunay publisher. Heron tuuhan yun nga gibutang gidito nga gibertihan si Mrs. White. Nganong pagitaon man na nimo Mitchell Bendilyo nga inyo man ang website. Matag General Conference nagpublish mo og magazine kanang gitawag og Ministry Journal nga para na sa mga pastor tanan mga aktibidades sa Seventh Adventist Church gibutang dina sa maong magazine nga gibertihan si Mrs. White sa mga Sabadista. Unsay gibuhat niya mga kaigsonan, mga mahal na mutik pamanan sa ipakita ng autor. Hoy Bendilyo, wa masayop si Brad Ronnie nga gibasa niya sa Biblia nga dunay mga bugok. Ug nag-eskwela ka pagka-pastor o niya valedictorian ka didto. Mao, wa man di ka kay bawo ana, pananglitan lang. Valedictorian ka di ay. O niya kay ang bugok parehas sama na sa termino nga bulok. Unsay termino brother? Buloktorian. Buloktorian. Nga naman di ka mabuloktorian ani kay nga naman. Inyong website na ayaw may problema ha sa author. Kay matapan mo ako naman ron. Unsay iyang bot ipasabot brother sa na sila website yung siya gingon. Kay sayo na kuno kayo na ipang-edit kuno nang naa sa internet. Unya kisa may ni-edit ana kami. Nga inyo man ang journal dito. Sumabag mo nang ipatanggal ng website niyo sa internet para dili na makitaan sa mga movie sa internet. Inyo man ang website. O di apo dito nga gidawat nga si Ellen Goldwhite propeta, di gyapon niya. Dawaton. Mo na lagi paglain og imong website Bendilyo, mo nang kahuna-huna amnis Bendilyo. Tukod lang kog ako ay. Hapit na. Hapit na. Mo na nga ato pa utang ipabati brother ang mga pamahayag dugang niya brother. Daggan pa unta pero sa limitado man ang oras nato rin. Ang amo lang mga mahalang tigpaminaw kung naguol mo nga mga membro sa PBCM nga ginganlan tag piki, di balik kay kita nga piki unya nagkatawa siya man day mo mahimong katawanan. Manabot sa Ecclesiastes 1:9 buot-buot pero nabasa ingon siya ila mo guning gilig-on i-justify nila pero mabasa sa Biblia nga si Kristo niinom og bino kaaway lang na niya iakusar unya naanas Da Vinci Code pagbasa si Kristo na mismo nag-inom og bino sa pag-anhi ingos Mitchell Bendilyo way kinsa man day na Bendilyo kanang Kristo nga imong gisunod tubaga
Kay wa man ka mag-inom si Kristo Bino, sayog tong among gibasa, tubaga, maglain ka rabag imo. Tubaga, ha? Unsa man to? Kristos buangan? Oh, basig mo na imong giingon. Pero Kristo lang gyud tinuod, nag-angkon nga niinom siya bino. Pero sa dili magtuto, palahubog si Kristo. Way kalainan sa panahon sa mong magtutulo, natuman, history, merely repeats itself. Niabot na mga oras, sa ngalan na lamang sa magtutulo, Master Tomas D, Eugenio, sino? Kini ang inyong alagan, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, sa kauban nga mga Evangelista o ministro. Kiniusab si Brother Dever Resaba. Kiniusab si